Karon maghimo ta og native bibingka Bohol style. So let's go guys sa pagsugdan ng atong pag cook sa native bibingka. Ni siya guys, no, nagluto meron mag-mix na mi sa ingredients para sa rice cake, no, na amo nang gimix kay para nga mapatubo na ba butang nga yes patubo na dayon. Sige guys, so di ana no atong gisagol ang sugar sa grind nga rice, no, sa coconut milk overnight nya gipag-grind, then ato na rong i-mix og tarong para nga ma-mix gid siya maayo before nato butangan sa yeast. Karon nato nang ibutang ang yeast sa gimix nato nga ingredients, no. Ato na ni siyang patubuon. Kaya ron to pataw-taw ron mo alsa kung sa Cebuano pa mo alsa or mo tubo. Maghalog ta og dahon sa saging or banana leaves, no, para sa atong native bibingka. Mo na siya kay aron mo ligon ang dahon nga mahoy moong putos. Mo ni siya, no, ang atong mga gihit nga dahon sa saging. Ito nang giandam gi-prepare, no, gitagsa-tagsa og slice. Ato nang gitak-ang ang atong bingka na nasa bingkahanan. Ato na ning testing ano niya later kung pakiton ta mo unsa na mo pag magic. Okay. Pagilo priska kayo no na nara. Okay, perfect. Okay. Guys, perfect. Guys, nanahaga mo nang gihaon gyud ang first ever batch sa pagka-perfect sa among bingka Bohol style. Dugay na may ning try ani. Karon perfect na gyud.